Karon ani ako sa Villa Azalea, lay bagong open nga face o napakitay available. So kisay ganahan makuha ani mo ani ngayon at semi bare ni siya, then nasa space para parking. Nasa siya balcony. So naapakitay available dire pero mga inner unit na lang siya. Sa toy ganahan makuha dire sa Villa Azalea, kontak lang ko sa 0915-510-6828 or kini siya mo ni siya applicable court of multi-purpose. Mao kini ang actual unit sa Villa Azalea, 2-story townhouse semi-bare. Ang ubos ani na anay tiles, ang toilet na anapoy tiles ug ang ibabaw wala siya tiles pero naana siya ceiling. So partition na jud iyang kulang. Pag reserve na mo, 15,000 lang ang reservation fee. Sa ganahan mo reserve ani nga unit, kontak lang ko sa 0915-510-6828. Reserve na! Ako si Jose Monterola, ang real estate salesperson nga anda motabang kaninyo.